Asa kaya kanindot pamasko, no? Kanadlag ko hatag ba? Ay, kabalon ako! Ila ninong! Oo, bitaw. Kinsa nga ninong nimo? Si Kuya Bintoy ba katong sikat sa RGFM? Ay, katong naiharana Domingo. Sikat ba ya kayo na siya? Mao ganino, sure jud ko. Daghan jud na kwarta kay DJ. Siyempre, muninong ba kog mga pobre? Dili man. Bugoy pug ka ba? Mamili pug kag dato. Tara na, labo na pa si Ninong dito. Tara, ako'y tigawat sa kwarta ha. Sige. Asa kaya ka ko karon ah? Ah, dito ta sa tuwang ninong. Kinsa man ang aninong god? Ninong Bitoy ba? Katong DJ. Aw tama di ay. Kaila ko na niya. Dato man kahato. Kwartahan oy. Niingon man gani siya nga ginapiko ginapala ra daw ilang kwarta. Ana, may gwapo kay dako kinagyatag sa tuwa bakit dato man? Mao gani no. Sige, tara basig maunahan pa ta. Tara. Ala nino, laging balay juyak. Na kaya imong ninong diri ah? Naa siguro oy, naman gani ang motor dra ah. Basig natulog ra na. Naara na sa sulod. Kusgo lang siguro na to ato ang tingog kay para madungog. Sige, sige. Ane, ana po kami. Malay kundi. Ayon di talente. Tira mo balente. Ana po kami. Malay kundi. Ay, Ninong, Merry Christmas! Matahan jud ay imong ninong kay gold iya ang kuan rilo. Silver pa siya kwintas. Sige, tarong na to. Sige, sige. Bilis Navidad! Bilis Navidad! Bilis Navidad! Prospero año felicidad! I wanna wish you Merry Christmas! Kanino? Baka ang mga lawan ni nila oy. Pero dita palupig. Mukha dita katuwa. Magboto yan sila. Sige, sige. Every rise and girls and girls, every afternoon. Saan mo po ni? Saday na sila. Hala! Ako man ang igso si Dunyok! Anong nagdungan-dungan man pud na sila nga kita may nakauna. Nye, kamo pa rin nakauna, nga down, manggani me. Baga man kay mugdawong. Panguli na mo kaw. Iyabag bigay mong tingog. Bati gihapon kanindot sa muang kanta inyo ha pangkuan karaan na mo kay perlitis. Ninong, ayaw na silang tagay ha, kay bati ka na silang mga tingog. Ops, ay asa mo pag-away ha? Pasko man ron, pila ihatag nako, tunga-tungaon lang ninyo kay duha man mo ka grupo. Ah, tika sana na nila ninong oy. Nakauna lagi na sila pero gwapo man may mga tingog. Ah, dili may magagtunganan Ninong oy. Kami nakauna diri ah. Mao gyud. Ingani, ingani na lang ay mo paglalis-lalis kay puros man mo nako kinugos no. Aron na di mo mag-away. Doon ninyo. Duyaks. Unsa man ninong? Ah. Duyaks, dunyok. Eh, kariba, kwarta. Tahan jud di ay. Ganino? Yes, boy naman no. Paldo oy. Ninong, diri na sulod oh. Ah, dara oh. Ayaw mo pag-away ha? Dapat di mo mag-away kay Pasko ron, ya igso bay among duha pod. Sige, dara oh. Oh. Salamat Ayaw mo ninong. pag-away ha? Unsa man ni ninong? Piso! Oh, unya, unsa man atos ako. Salamat sa inyong pagbisita sa inyong ninong ha. Ayaw mo pag-away kay gibahan ba mo na kong duha. Atos ako. Eh, Inuta po nila imong ninong oy. Ni, muha mo gani ng Ninong. Tanunay. Kwarta na unta nahimo pa yung bato. Kuripot ba na ilang ninong di ay?